Ka-ordinaryong Katoliko may hapon. Ani ako ipalantaw kaninyo nga video sa usa ka membro sa Seventh-day Adventist General Conference nga gitukod ni Ellen G. White niadtong 1863. Ako aning kanhi kauban sa Sabadista nga si Bro Winnie. Matod niya, iya da ko ni ibulgar ang atong sayop nga pagpanudlo. Kamo na lang ang magbalanse-balanse kung giunsa niya pagsabot nga Bisaya raman unta ang iyang gibasa gi-explain man unta niya iya magi-translate og Bisaya. Kamo na lang ang magbalanse-balanse kung nabulgar ba gyud. Ani ang video atong lantawon. Hello mga kaigalaan, yan nasabta sa atong pagbulgar sa mga hiniwi nga pagtulunan sa Sunday Keepers. Nakoy ilang libro mga kaigsunan kini The Seven Sacraments, no? Pinirmahan ni siya mga kaigsunan sa ilang pari Most Reverend Socrates Villegas, Archbishop of Lingayen, Dagupan. So akong basahon ang nakasulat din mga kaigalaan, no? The Seven Sacraments. Dinhi sa page 15 maingon dinhi, the Latin maxim extra ecclesiam nulla salus, translated as outside the church there is no salvation. Atong binisayon, gawas sa simbahan, no, walay kaluwasan. So ang pangutana karon nako, nganong naaman mo sa inyong mga balay? Nganong naaman mo sa inyong mga balay? Nganong naaman mo sa inyong mga balay? No? Kay outside the church there is no salvation. So dili na lang unta mo gawas sa inyong simbahan. Okay, wala man dahil mo ikaluwasan kung naan mo sa gawas. So nagpaila lamang mga kaigalaan na way klaro ang doktrina sa inyong iglesia.